Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Pinako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan City, makigkaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong divine service nining adlaw igpapahulay. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat sa imong pasidaan kanamo, pinaagi sa imong mga manalagna. Nga sa pipila ng panahon kami nag-focus sa pagtuon sa sinulat sa pinadayag. Ug karon amo nang nasabtan nga ang panahon nga among gipuyaan haduol na ang imong pagbalik. Salamat ikaw, naghatag ka na mong kaalam sa pagsabot niini. O balang Espiritu, mukuyanap ikaw sa bugnaong sayuta aron imong mapalig-on ang tanan nimong mga anak sa pagpaabot sa ikarong pagbalik sa among Ginoo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang atong series sa 7 ka trumpeta matapos karon. Last presentation karon, ang ikapito ka trumpeta. Kumubalik ta igsoon sa pagpamalandong pag-abot nato sa ikanom ka trumpeta sa pinadayag, wala dayon sundi sa ikapito nga trumpeta. Naay gitawag interlude sa tunga-tunga sa ikanom nga trumpeta o ikapito nga trumpeta na interlude naay gisalot diha. Sa ato pang leksyon mga kaigsoon gitawag sandwich story. Gipabutang sa tunga. Meaning to say, nga sa ikaunom ka trumpeta, doon na pa'y period of grace nga gihatag sa mga tao. Sa dugang pagpamalandong, sa pagpreparar sa ilang kaugalingon. Una pa moabot ang ikapito nga trumpeta. Ang pinadayag 11:15 na gaingon, og ang ikapito nga manulunda mahuyop sa iyang trumpeta, og adunay dako nga tingog didto sa langit, og miingon, ang ginharian sa yuta kalibutan, dahimon ang ginharian sa Ginoo, og ni Hesukristo, og siya magahari na sa wala na'y katapusan. So ang ikapitong katrumpita mao kini ang proclamation nga niabot na ang panahon nga ginharian sa yuta nga giharian sa mga politikanhong gahom mga kaigsunan. Nga dinhi ni gamot ang ginharian usab sa yawa niabot na ang iyang katapusan. Kay kining ginharian sa yuta i-turn over na kini ngadto ni Hesus kay siya magahari na sa walay katapusan. Ug sa diha nga kini daw dungog nga announcement, ang 24 ka mga ansyano bihapa sa tubangan sa Dios og nagsimba kaniya sa Dios. Og sila moingon, among gihatag ang pagpasalamat nganha kanimo, Ginoo nga Dios nga gamhanan, kinsa karon, kinsa kaniadto, ikaw adunay dako nga gahom nga nagsugod sa paghari. Ato nang iskutan kanang 24 ka mga ansyano. Karon mo ato ta mga kaigsunan. Ang pinadayag J5 City mao bayag yun ang sinugdanan sa paghuyop sa ikapito ka trumpeta. Mao ni ang sinugdanan. Ang sinugdanan diha mao
nga ang pinakakusgan nga manulunda mingon wala na'y panahon. Meaning to say, mga kaigsuunan, nga niabot na ang panahon nga wala na. Umaabot na ang katapusan. Kay kinikusgan nga manlunda, nag-aanunsyo nga mobot na ang katapusan sa kapanahunan. Nga kung unsang gitagna ni Daniel 12:5 nan kini matuma na. Ang Diyos magaluwas sa iyang mga katawhan sa pagtuboy ni adtong iyang matinud-anon nga mga tumutuo nga maoy mo tapos sa kasaysayan sa kalibutan. Apan mga kaigsunan, dili mahitabo kining tanan hangtod dili pa pagahuypon ang ikapito ka trumpeta. Ano ang gingon? But, tanawa igsoon, gianunsyo na nga ang katapusan sa kalibutan mo abot. But, apan, niadtong adlaw ang trumpeta nga nagatawag o nga kini pagahuypon sa ikapito ka manulunda, ang misteryo sa Diyos matuma na. Mayon nga kini mooy gianunsyo sa iyang mga sulugoon nga mga propeta. But, mga kaigsoon, kining tanan matapos ang kalibutan, ang kasaysayan, kung pagahuypon ang ikapito ka trumpeta. Ang ikapito ka trumpeta di ay mga kaigsunan mauni ang pag-announce sa katapusan sa kalibutan. Nga kining misteryo sa Diyos nga nakapalibog sa tanang mga linalang sa universo. Nga misteryo sa Diyos nasilyuhan sa mga katuigan. Nga wa mapadayag nato sa mga katawan. Roma 16:25, Kolosas 1:26-29. Natago, misteryo, mga kaigsunan. Kining misteryo son nagasimbolo kini sa diha nga gipadayag ang linukot, nga gisilyuhan, unsa man ang pagpadayag sa misteryo sa Dios. Pinaagi sa 7 ka mga silyo, sa pinadayag 5. Kada silyo nagapadayag sa misteryo sa Dios. O kining pagpadayag sa misteryo sa Dios, mga kaigsunan, gipaagi sa iglesia nga nadawat ang mandato pinaagi kang manalagna o kang Apostol John kadtong gamay nga linukot sa pinadagjis. O pinaagi niini ang iglesia gusto nga dadon ang maayong balita o kining maayong balita mao gini ang magahulagway sa tanang misteryo nga tago sa dugay sa dugay mga panahon. Ephesians 3:9-11. Ang iglesia di ay may magaparehag sa misteryo sa Dios ngadto sa mga katawhan. Kay ang mga katawan sa Diyos, apil kini sa dako nga pagproklamar sa mayong balita. Nga kining mayong balita sa katapusang hunat, gisimbolo kini sa mensahe sa tulok ka mga manlunda nga mikaylap sa tibok naong sayuta sa pagmantala sa mayong balita sa tibok nga kalibutan. Pinadayag 14:6-12. Akong balikon. Ang misteryo sa Diyos. Gitahasan ang iglesia. Nga mao'y mo proklamar ngadto sa tibok naong sayuta. Kay ang pagproklamar sa mayong balita matapos na. Kanus ang matapos ang proclamation sa mayong balita. Matapos na kung
pagapatingugon ang ikapitong trumpita. Therefore, mga kaigsoon, kining ikapitong trumpita, simbolo kini nga ang pagwali sa mga balita natapos na. Nagpakita nga kining paghuyop sa ikapito ka trumpita, mao na ang katapusan sa kapanahunan sa grasya, nga ang katapusan ng mga panghitabo mahunong na, mga kaigsunan. Ang tanang programa nga naitabo sa kalibutan, pagahuy po ni ikapitong trumpita, announcement ng pagwali sa mayong balita natapos na. Mao ang pinadayag 11:15 na gingon, paghuyop sa ikapitong ka trumpita, ang ginharian sa kalibutan, mamahimong ginharian sa Ginoo og ni Jesucristo, kay siya mo na'y maghari sa walay katapusan. Inig proklamar nga natapos na ang pagwali sa mayong balita. Musunod ang proklamasyon nga ang ginharian sa kalibutan, politikanhong gahom, ang yawa mo'y nagapalihok ning kalibutana, turn over na ngadto ni Hesus, kay siya maghahari na sa kalibutan sa wala na'y katapusan. Kinigsoon mo ang katumanan sa mga matinud-anon nga mga katawhan sa Dios, sa kasaysayan sa kalibutan, sa ilang mga handom ni adtong gitudlo ni Hesus sa pag-ampo sa mga tinunan. Thy kingdom come. Matthew 6:10. Thy kingdom come. Hunaw na igsoon. Pila kalibo ka mga tuig. Gitudlo ang mong pag-ampo. Thy kingdom come. Ang hinauton tayo mong ginarian moabot. Paghuyop sa ikapito ka trumpita. Thy kingdom come. Kaya ang ginarian sa kalibutan, mahunong na ang ilang gahom. O kining ginarian sa kalibutan politikanhon. Ngang yawa mo'y nagapalihok sa tibok nga kalibutan, maturn over na ngadto sa ni Ginoong Hesus, kay siya maghahari na sa walay katapusan. Thy kingdom come. Muna ang katunganan sa Daniel 2:44 nga nagingon, niadtong adlaw sa nining mga hari, ang Diyos sa langit magapatindog siyang ginharian nga dili na mabungkag. Kay ang ginharian, mga kaigsuunan, walay mabilin niining ginharian sa yuta. Dugmokon kini sa dakong bato nga naligid sa Daniel 2 nga nagsimbolo sa pagbalik ni Hesus o ang tanang mga ginharian. Mga naghawod na ning kalibutan, dugmok ang ilang gahom, mga kaigsuunan. Dayon, mupatindog ang Diyos sa iyang ginharian. Nagsimbolo na itong bato nga naligid sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44. O kadtong maong bato nga nagsimbolo sa pagbalik ni Hesus, mo'y pagtapos nining mga ginharian. O ang iyang ginharian nga ipuli sa ginharian sa kalibutan, magabarog sa walay katapusan. Mga kaigsunan, ang pagpatindog sa ginharian sa Diyos, walay katapusan ang ginharian dinhi sa yuta. Mao ni ang pinakasentro nga tema sa tibuok libro sa pinadayag. Ang tibuok libro sa pinadayag, ang tema ni ana ng Diyos magapatindog sa ginharian dinhi sa kalibutan. Ugon niya ang katapusan sa kasaysayan. Ang maghahari niining panahuna, ang otoridad, pagadadon kini, sumala sa unang Korinto 15:24-25. Ang plano sa Diyos sa pagtapos sa kasaysayan o ang destinasyon sa kaliwatan sa mga katawhan nasa lalay na sa kamot na Ginoong Hesus. Thy kingdom come. Kay ang yuta maong tumbanan sa atong Diyos ng makagagahom o ang langit
maong iyang lingkuranan. O kung ang tanang mga kaaway sa Dios nining kalibutan, iya na yung kining nasubdyu. Kumbaga, nakuhaan nagahom, nakuhaan nagpako sa atong sinultan, nabalian nagpako, wala gahom ang mga katawhan na nakaaway sa Dios. Nan sa unang Korinto 15:24 ug 28 na giyon. Og ang katapusan moabot. Og ang ginharian itugyan sa Dios sa iyang amahan. Diin siya magapala sa gahom sa kalibutan og ang tanang otoridad sa yuta wala na. Turnover na ngadto ni Hesus. Mao ni ang announcement sa ikapito ka trumpeta. Karon mo balik ta. Pag-announce na nga ang ikapitong trumpeta, pagahuy po na. Og ang ginharian sa yuta, i-turn over na. Og mahimong ginharian na sa Diyos. Nagingon din mihapa ang 24 ka mga ansyano. Igsoong kining 24 ka mga ansyano. Kung imong tanawon, nagsimbolo kini sa 12 ka tribo sa Israel, dugangan sa 12 ka mga apostolis equals 24. Naon sa may pasabot nini, nagpasabot mga kaigsunan, nga kining 24 ka mga ansyano, ang 12 ana, simbolo sa mga linuwas, gikan sa daang tugon. Og ang laing mga linuwas, simbolo, gikan sa mga linuwas sa daang sa bagong tugon. So kining 24 ka mga ansyano nagarepresentar sa mga linuwas gikan sa daang tugon paingon sa bagong tugon. Manginaot ko nga kini nakadugang sa inyong pagtulunan. Ang 24 ka mga ansyano akong balikon nagrepresentar sa mga linuwas. Gikan sa daang tugon 12 ka tribo o sa bagong tugon 12 ka mga apostolis. Gitipon ang mga linuwas, gisimbuluhan sa 24 ka mga ansyano. Mihapa, misimba sa atubangan sa Diyos. O miawit sa pagpasalamat ngadto sa Diyos. O dayo nagingon sa paghuyop sa trumpita, ang mga kanasuran naligut-gut. Nasuko ang mga kanasuran. Unsa may buti pasabot na ni nations are enraged. Mao ni ang pundok sa mga katawhan sa tibuok naong sayuta nga nakigbatok sa Dios o nakigbatok sa mga katawhan sa Dios. Sumala sa Salmo 2:1 sa 2 nga ang mga kanasuran naligut-gut batok sa Ginoo ug sa iyang anointed one. Ang iyang diniho. So, nations are enraged. Muna yung mga tao nga misukol. Muna yung mga tao nga mudawat sa mayong balita. Misamot ang ilang kaligut-gut ngadto sa Diyos. Panang pinadayag 11:18. Mga kaigsunan, ang kasuko sa mga kanasuran, mauni ang resulta sa ilang pagsupak sa ginharian sa Diyos nga mauna ang maghari dinhi ibabaw sa kalibutan. Therefore, mga kaigsunan, muna na ang climax, muna ang katapusan nga kaligut-gut sa mga tao, batok sa mga katawhan sa Diyos. Nations are enraged. Muna ang ilang kasuko, paggukod sa mga katawhan sa Diyos nga magahatod sa gubat sa Armageddon. Nga unya ang tanang mga katawhan nga nibatok sa mayong balita managkausa sa pagsupak sa ginharian sa Diyos. Kining kasuko sa mga kanasuran. Gidetalye kini unsa mga modus operandi. Imo ning makita sa Penareg 12. Imo ning makita sa Penareg 13. Makita nimo igsoon
unsa ang pamaagi ni mga kanasuran nga nasuko batok sa mga katawhan sa Dios. Pinareg 12. Mao ni ang paggukod sa mga kaliwatan sa babae nga mga iglesia. Pinareg 13. Mao ni ang pagsikat sa dakong gahom nga simbahanong gahom nga kini mo unite sa politikanong gahom ug unya panglutuso ng mga katawhan sa Dios. Walay magkapalit o walay magkabaligya. Hangtod, wala sila marka sa mananap nga mapintas. Panigson, taliwala ang nga nasuko ang kalibutan. Nga naghatod sa gubat sa Armageddon, espiritual nga gubat. At last, your wrath came. Ang imong kasuko niabot. Di na nagbangga. Kasuko sa kalibutan, batok sa mga katawhan sa Diyos. Kasuko sa Diyos, batok nining mga tao nga niupo sa mayong balita. Ngano man nga niabot man ang kasuko kaligot-got sa Diyos. Why? Pagtapos sa rebellion sa mga dautan ng mga tao, batok sa Diyos. Kung ang giingon, the nations were enraged. Kay gusto nilang tapuson ang mga katawhan sa Diyos. The nations were enraged. Meaning to say persecution, mga kaigsunan. Kay ilang tapuson ang mayong balita. Ngawa na'y mayong balita, ilang gubuon ang mga katawhan sa Diyos. The nations are enraged. Hapan karon igsoon, gitagna sa blowing of the seventh trumpet, your wrath came. Ang imong kasuko niabot. Para man sa unsa, kay aron kadtong mga kanasuran nga naligot-got batok sa Dios, tapuson ang ilang kaligot-got, pinaagi sa kaligot-got sa atong Dios. So karon, wrath against wrath. Og ang Dios, siyempre, ato ng baluhan, mao ang magmalambon o magmalampuson. Karon gibutang diha sa maong ikapito katrumpita. Ang adlaw takna sa mga patay, ginahukman. Kining paghukumigsoon dunay positive o negative nga aspekto. Kay kining paghukom sa mga patay, mao kini ang paghatag sa ilang mga ganti kadtong mga ulipon sa Dios, kadtong mga propeta, kadtong balaan nga dunay pagkahadlok kaniya, gagmay og dagko dunay reward nga giandam sa adlaw sa paghukom. Kini nga paghukom mao kini ang pre-advent judgment or investigative judgment. Giandam na ang reward. Ang pinareg 19 onog Diyos mo nga kining ganti sa mga matarong igahatag kini sa adlaw sa pagbalik ni Jesus. The second coming, mga kaigsunan, mao ni ang paghatag sa reward ngadto sa balaan nga mga tao. Pinareg 19 onog Diyos. Mao na ang positive aspect sa judgment. Apan ang negative aspect sa judgment, mao kinigsoon nga ang mga nagalaglag sa kalibutan, mga kaigsunan, sila usab pagalaglagon. Ang reward mo abot sa panahon sa pagbalik ni Jesus. Ang paglaglag sa mga dautan mo abot sa iyang ikaduhang pagbalik. Kinigso nagahulagway. Katong ingon, the destroyers will be destroyed. Mao man nag-ingon des pinadeg, the destroyers will be destroyed. Mubalik ni sa kahimtang sa wala pa ilunok sa panahon ni Noe. Nga tungod sa kadautan sa mga tao, ilang gilaglag ang kalibutan, pinaagi sa ilang pagkadautan. Og tungod kay ilamang giguba ang plano sa atong Diyos, nga mikuyanap ang pagadautan, so to speak, ilang giguba ang kalibutan tungod sa ilang kadautan. None
ang lunok miabot. The destroyers were destroyed. Busa igsoon, kining gingon din ni the destroyers were destroyed. Hulagway kini sa panahon sa lunok. Ug nining panahon nga gitagna nagpasanto. Tapos sa lunok, sila nga naglaglag sa mga katawhan. Sila nga naglutos sa mga katawhan. Sila nga nagbabag sa mga balita. The destroyers will be destroyed. When? At the second coming of Christ. Ang pinadayag 19:2. Muna yung kasaysayan sa Babylonia sa katapusan nga kapanahunan. Dili Babylonia nga ginharian, kundi Babylonia nga iglesia. Ang pinadayag 19:2, gihukman. Gihukman na ang maong Babylonia nga iglesia. Kay ilang gikurap ang mga katawhan. Pinaagi sa ilang imoralidad. Giyon sa man ang kalibutan. Gipainom sa ilang bino sa mga limbong mga kaigsunan. Busa na yung panahon na sa paghuyop sa ikapito katrumpita, mo na ni igsoon ang eradication kang Satanas o sa iyang mga sumusunod. The blowing of the seventh trumpet is the final act in the drama of great controversy between good and evil. Sigson, ang ikapitong na trumpita, paghuyop niya na, tapuso na ang gahom sa yawa. Matapos na ang panagbangi, gikan pa sa sinugdanan sa tanaman sa Eden. Matapos na ang panagbangga sa maayog sarutan, pinadayag 19, 11 pengon sa 20, pinadayag 20, versikulo 15. O igsoon katingalahan, sa pag-announce na nga matapos na ang kasaysayan sa kalibutan, sa paghuyop sa ikapito katrumpita, dunay sandwich story. Unsa man ni? Pinadayag 11:19. Ang pananaw nga kita ni Juan sa ikapito katrumpita, gitapos pinaagi sa nakita ni Apostol Juan. Nga naabli ang templo sa Diyos sa langit. Dito sa kinataliwad ang kinahiladman, the inner part of the sanctuary. Nganong inner part man, tungod kaiyang nakita ang the Ark of the Covenant. Kung mubalik ta sa templo sa kalibutan, ang Ark of Covenant to as a most holy place. O kining kahunig soon sa pagkigsaad sa Dios, nada ang napulok kasugo. The Ark of Covenant. O pag-abli ni John, o sa diyang agablans manlunda ang pananaon, nakita ni John, the Ark of the Covenant. Nga kung ibalik nato sa daang tugon, na din niya ang kahon sa napulo kasugo, asa gibutang sa labing balaan nga dapit. Unsa may pagabuhaton diha sa diri pa sa yuta, the Day of Atonement. Paghinlo na sa sanktuaryo. Sa diha nga giablihan sa manlunda, ang templo. Nagapangidlap ang mga kilat og mga dalugdog og linog og ang ting panibugok sa dagkong ulan. Kini igsoon nga sinultian. Sinultian kini nga ang presensya sa Dios na sa templo sa Dios. Akong balikon nga kining mga tingog nga nadungog, dahunog, linog, dagko nga tingog, kilat, dalugdog, mga kaigsunan. Sinultian kini nga didto sa templo sa Dios, diha ang presensya sa atong Dios. Pinadayag 4:5, pinadayag 8:5, pinadayag 16:18. Busa kining paghiskot sa arka sa tugon. Didto sa daang tugon, mao kini ang simbolo
ngang presensya sa Dios nagapadayon sa pagtanaw sa mga Israelhanon o kining arka sa tugon. Kini nagasimbolo ngang kasiguruan sa pagtuman sa Dios sa iyang saad kanunay ana sa mga katawan sa Dios. Ang pinadag 11:19 nga mong templo sa Dios nga nakita ni Juan. Kini nagapahinumdum kanato sa gugma sa Dios alang sa mga tao sa katapusan nga kapanahunan. Ngayang saad gikan pa sa sinugdanan. Nagapadayon ang saad sa Dios. Nga bisagun sa kalisdanan magyan sa mga katawhan gitipigan sa Dios ang iyang saad. Nga mao kini ang paghatag sa katapusan na paghukom. Pagtapos na sa kasaysayan sa kalibutan. Bisag unsa pa ang mga kalisdanan nga atong magyan. Katong nakita the Ark of Covenant. Pasalig sa Dios nga dili kita niyabiyaan. Pasalig sa Dios nga bisan paglaglagon kita sa kaaway nining nga kalibutan ang saad sa Dios magapabilin. Karon atong tapuson. In a capsule, atong sumadahon ang pinadag 11:15-19. The blowing of the seventh trumpet. Kining pagpadayag sa paghuyop sa ikapito ka trumpita. Mao kini ang sumada unsa metabo sa katapusan nga kapanahunan. Immediately sa dili pa mubalik si Jesus. Unsa day mga kaigsunan? Kining ikapito ka trumpita ang paghuyop ini. Mao kini ang events mga panghitabo immediately before the second coming of Christ. So kini di ang paghuyop sa ikapito ka trumpita. Mao ni ang bispiras sa pagbalik sa atong Ginoo. Mao di nga wala pa huy pa. Sa di nga nahuyop ang ikarom ka trumpita, wala dayon gihuyop ikapitong trumpita. Kay mo manday kini mga kaigsunan. Ang mga panghitabo dayon na mobalik si Jesus. Muna ang gitawag penultimate events. The second to the last. The blowing of the seventh trumpet is second to the last event. Unsa maday ang last event? The second coming of Christ. Busa ang paghuyop sa ikapito ka trumpita. Nagapakita ang tanang panghitabo sa kalibutan tapuso na. Kay ang katapusan nga pagdaog sa mga katawan sa Dios mapadayag na. O ang Dios may maghari na ning kalibutan na. Ang ikapito ka trumpita mo kini ang garantiya sa katumanan sa saad nga gihatag sa Dios. Ang ikapitong trumpita mao kini ang tubag sa Dios sa mga tuaw sa iyang mga martyrs. Unsa man ang tuaw sa iyang mga martyrs nga didto atong makita sa panadag 5. Sa ikalimang trumpita. Ang tuaw sa mga taong nagipamatay panahon sa persecution. Nasa trumpet number 5. Og nagingon kining mga tawhana. They cried out with the Lord. O sovereign Lord, holy and true, how long before you will judge and avenge our blood on those who dwell on the earth? Misinggit ang mga tao. O Diyos, hangtod kanus ang manimo. Ipanamalos ang among dugo nga mibanaw sa kalibutan. Hangtod kanus ang manimo ipanimalos. Ang paghuyop sa ikapito ka trumpita. Mao ni ang pagpanimalos sa Dios alang sa taong mga balahan. How long nga ikaw manimalos alang kanamo?
mga kaigsuonan, sa dugay nga kasaysayan o dugay nga kasaysayan, ang ikapito nga trumpeta mo'y mutapos sa tanan. Then, the second coming of Christ. In a short igsoon, ang ikapitong trumpeta, maong proklamasyon nga natapos na ang pagwali sa maayong balita. Humana, ang grasya sa Diyos diha rakutob sa ikapitong katrumpeta. Humana, o kinaman naman ang pagwali sa maayong balita, tapos na sa Diyos ang panghasi sa mga tao sa kalibutan. The enraged nations against the people of God. Balusan usab, the wrath of God. Ng pagtapos sa taong mga dautan. Ikson, ang pagpatindog sa walay katapusan nga ginana sa Diyos. O gani ang paghari nining nga kalibutan, nagapakita nga ang Diyos o ang iyang mga katawhan were vindicated. Natuboy na. Naproklamar na. Ngawa kini masayop ning mga tawhanan. Nan, matuma na ang atong mga yungo-ungo o ang atong mga handom. Nga unta matapos na ang atong mga kasakit. Dinigsoon ang ikapitong trumpita mo ay mutubag. Matapos na ang atong mga kasakitan. Matapos na ang peruhisyo na ining mananap nga mapintas nga nanghasik. Matapos na. Ang iyang pagdaog-daog sa mga katawan sa Diyos, matapos na. Kaya ikapitong trumpita, mo-announce na nga humana ang grasya. Tapos na ang pagwali sa mga balita. Then and only then, mubalik si Jesus. Aron tapuso na ang pag-antos sa mga katawhan. Mao niya ang atong mahimayaon na paglaom. Mao niya ang katarungan nganong atong gunita ng atong pag-alagad. Mao niya ang katarungan nganong nga kita mulahutay mga kaigsunan. Hapit na huy pa ang ikapitong trumpita. Nikailap na ang mayong balita sa tibok nga kalibutan. Inaghuyop sa ikapitong katrumpita. Hunong ng pagwali sa mayong balita. Then, the second coming of Christ. Thy kingdom come. How long, O Lord, shall you avenge our blood? Then, matuma na. Ngang panimalo sa dugo nga mibanaw ning kalibutan na. Gipaningil na sa Diyos sa adlaw siyang pagbalik. Hangon, padayon kita sa pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Magampot alas pagtapos. O Diyos, salamat. Nga imong gipadayag kanamo ang kasaysayan sa kalibutan. Thy kingdom come. Sa dili madugay pagahuy po na ikapitong manulunda, trompeta. Aron matapos na ang pagwali sa mayong balita. Kay kung matapos na ang pagwali sa mayong balita, thy kingdom come. Mubalik si Ginoo, tapuson ang tanan. Inigbalik ni Ginoo, bayawa kami pa imo sa imong langit. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo. Sa ngalan ni Ginoo manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.